Mga tunghaan sa Aplan Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, problemado sa supply sa tubig. Sama sa Barangay Sirao nga nagsaliglang sa tubig gikan sa ulan aron ilang magamit sa tunghaan. Ani ang report? Alas 7:20 sa buntag ibuksan ang unang adlaw sa klase sa Sirao Integrated School, pinagi sa pagkanta sa nasunong awit dungan sa pagpakayab sa flag. Mukapin sa 500 ka mga tinun-an sa Sirao Integrated School gikan sa kinder hangtod na sa senior high school. Dayon, gipasulod silang tagsa-tagsa ka mga classrooms. Sa mga chikiting mga kinder aduna gyud di mo buwag sa inahan, hinoon gitugutan na mga ginikanan nga makaapong sa mga anak hangtod maka-adjust. Samtang itugan sa principal nga wa sila'y problema sa mga magtutudo. Doon na hinuoy pipila ka mga classrooms nga dili mahimong gamiton nga klasihan tungod kay muuyog kuno busa gihimo lang kining mga opisina. We decided sad nga since nga ang mga teacher ma-disturb manggod inigagi sa mga bata diri sa lobby, muuyog manggod siya. So mo na we decided nga i-office na lang siya tanan. Pero nay magklase gihapon. Ang problema nila karon ang kawalay tubig silang tunghan. Kini ilabi na ibubo sa pansayan, busa ang mga tinun-an nga mutubag sa lawas dito na lang sa kalibunan. Bugtong tubig gikan sa uwan nga ilang napundo ang ilahang magamit apan tungod kay huwaw man, wa gyud sila'y mahimo. Usa sa mga challenges nato diri is ang tubig gyud. Kaya to ang CR dili gyud siya mamahog nga ma-functional kay diri sa aton Sirao wa man tay tinubdan sa tubig. So nagsalig rami sa uwan. Sayang siya na amta mi CR diri pero dili kayo siya ma-functional kay mosamot kabaho. Kay wa may tubig. Gipadayon ang pagtukod sa covered court sa tunghaan nga adunay gahin nga milyon ka pesos. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.